We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ngayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadag o pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Dugang 21,600 vials sa Sinovac vaccine na miabot sa Davao City karong adlawa. Samtang miabot na usab ang susambang bakuna sa Cagayan de Oro City ug sa BARM. Anang report ni Argil Relator. Gilayong gi-unload o gibalhin sa refrigerated van ang 36 boxes nga dunay sulod nga 21,600 vials sa Sinovac vaccine. Busa ana-ana sa 33,600 sa Sinovac ang anaa karon sa cold storage facility sa DOH Region 11. Igo kini alang sa 16,800 ka mga eligible population nga anaa sa priority list nga mabakunahan. Kagahapong adlawa, gipahigayon sa Southern Philippines Medical Center ang ikatulong sa immunization exercise aron masigurong hapsay ang proseso sa nakatakdang vaccine rollout ugma. These were participated by the chairman, training officers of the 17 clinical departments. So tanan doctors to kagahapon. So makita namo kung ma-intimidate ba nila ang mga counselors, kato mga mag-screen sa ila ng mga doctors also. So okay naman po. 10 days ugmang adlaw una ang eksaktong mag-usa ka tuig gikan sa petsa di natala ang labing unang kaso sa COVID-19 sa Davao Region. Sugda na ang COVID-19 vaccination rollout sa rehiyon, partikular sa Southern Philippines Medical Center, ang labing unang COVID-19 vaccination rollout sab sa Mindanao. Lakip sa symbolic vaccination ugma si SPMC Chief Dr. Ricardo Audan, Infectious Diseases Specialist Dr. Marie Yvette Bares, usa ka ICU nurse ug usa sab ka security personnel. Moabot sab ugma si DOH Secretary Francisco Duque III ug Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Kung ugma na ang actual vaccination basi maka-convince pa mi, maka-inspire pa mi sa uban co-workers, especially frontliners na magpa-inject sila. Samtang miabot na kaganihang buntag sa Lagindingan Airport sa Misamis Oriental ang 17,400 vials sa Sinovac vaccine alang sa Cagayan de Oro City. Prioridad nga mabakunahan ang 1,820 ka mga personahe sa Northern Mindanao Medical Center. Gibutang na sa cold storage facility sa DOH-10 ang mga bakuna. Since the vaccination is for everyone working in Northern Mindanao Medical Center, we are giving them 100% of the allocation based on the eligible population. Samtang niabot na sa Awang Cotabato Airport ang unang batch sa Sinovac vaccine alang sa Bangsamoro Region. Ana sa 4,200 ka bakuna ang sakay sa eroplano o gidawat sa mga opisyal sa Ministry of Health o ubang provincial health officials sa Maguindanao ug UNICEF.
Ipahigayon ugma ang pagpapabakuna sa mga health workers frontliners sa dato din si Suwat, Maguindanao. Ana sa 2,100 medical frontliners ang bakunahan sa unang batch sa bakuna. Actually, yung Sinovac po, yung Sinovac na vaccine na which is paparating po ngayon, was already certified halal by the Indonesian government. With regards to AstraZeneca and Pfizer, although they claim, the manufacturer claim na wala siyang pork derivatives, but it has no halal certification yet. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Karong hapit na ang ting-init, gikabalakan usab ang posibleng kakulang sa supply sa kuryente. Sayro na to ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real gipaniguro sa Davao Light and Power Company nga bastante ang supply sa kuryente karong hapit na ang summer. Ilabi na nga labong kinahanglan usab ang kuryente sa mga health facility o cold storage area alang sa rollout sa bakuna kontra COVID-19. Sa privileged hour sa sesyon sa Konseho sa Davao City, gipadayag ni Councilor Louis John Bongguyan nga gikalipay sa kagamhanan ang pag-abot sa bakuna kontra COVID-19 nga gituhuang dakong tabang aron masulbad ang pandemya. Ang maong mga bakuna importante kaayo busa, kinahanglan mapahimutang sa require nga saktong temperatura sa cold storage facility. Ang maong samang pasilidad, dependent sa kuryente, busa, but mapaniguro sa nisgutang konsehal nga bastante ang supply sa kuryente. To be able to achieve this, one of the primary requirements is a stable electric supply. Vaccines need to be stored at a certain temperature in order to retain its effectiveness. Hence, there must be a power supply in cold storage facilities and healthcare facilities. Gibutyag ni Fermin Edelion, tigpamaba sa Davao Light and Power Company, nga sanglit gamay lamang ang demand sa kuryente karong panahon nga daghang establisimento ang wala maka-operate bunga sa pandemya. Busa, bastante ang supply sa kuryente, bisan pa man og hapit na ang ting-init. Gipaniguro nila sa kagamhanan nga dili mabalaka sa supply sa kuryente ngadto sa mga health and cold storage facility. Again, we would like to assure everyone that we can cover the requirements not only in Davao City, but in all the franchise area of Davao Light. We have also already coordinated with our Davao CHO and the LGUs within our franchise area para masigurado nato na align ang effort on contingencies. Real hinunggi klaro sa DLPC nga dunay mga power interruption nga dili malikayan sama sa dili kontroladong hitabo sama sa epekto sa pagdaot sa panahon. Apan duna sila emergency team nga motutok aron dali kining maaksyonan. Real. Okay, salamat Sheila Vergara Rubio. Disisais anyos nga dalagita patay human malatayan og pick-up sa Cagayan de Oro City. Samtang sa Malabalay City, Bukidnon, patay sabang usa ka motorista human misugat sa truck. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Human ang duha ka adlaw nga pagka-hospital. Wala na gayud nakaya sa lawas sa 16 anyos nga si Fiona May Bernales ug namatay kini. Si Fiona naligsan sa usa ka pick-up truck samtang naglakaw kauban ang classmate niini sa Zone 2 Barangay Kugman, Cagayan de Oro City. And then ang ato ang suspect gikan ni siya sa trabaho and then base sa atong investigator nga medyo nakatulog daw kuno siya. So mo na banggaan niya ang mao nga minor niya gani nalatayan tingay sa iyang sa ligid. It is because na wala may ingon na lain pang mga bunog or mga kuan. Gidakop gilayon sa kapulisan ang driver sa pick-up nga si Jedediah Solana ug nakadetain karon sa Kugman Police Station. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang kaso sa driver kinsa midumili na sa paghatag og pahayag. Samtang sa Malaybalay City, Bukidnon, patay sab ang motorcycle rider nga si Monico Sistoso Jr. nga taga Valencia City ug backride niini nga si Marjan Quinyo. Human nga misugat sila sa usa ka van truck sa Sayri Highway, Purok 6, Barangay Lagitas, Malaybalay City. Padulong Cagayan de Oro City ang truck ug gasubay sa inner lane diyang kalit misugat ang motor hinungdan sa aksidente. Anana karon sa kustodiya sa kapulisan ang driver kinsa mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Duha ka insidenteng sunog nahitabo sa managlahing lugar sa Mindanao. Dugang detalye, sayro nato sa live report ni Cyril Chavez. Cyril.
Yasara patay ang usa ka babaeng kaslunon ug pag-umangko niini nga 3 anyos atol sa sunog nga miulbo sa Villanueva, Misamis Oriental. Samtang sa Zamboanga City, usa ang angol dihang nasunog ang 7 ka mga balay. Patay na dihang ma-recover sa kabumbirohan ang mga biktimang sila Lera Buelia, 30 anyos, ug pag-umangko niining 3 anyos nga si Octobea Zaira Buelia. Human nga wala sila makagawas, diyang nasunog ang ilang balay pasado alas 6 kaganihang buntag sa Villanueva, Misamis Oriental. Sa pagsuta, nagsugod ang kalayo sa ikaduhang andana sa balay kung asa natulog ang mga biktima ug paspas kining mikatag, labi pa nga gama sa light materials among balay. Labihan ang kaguol karon sa kabanay sa mga biktima. Si Lera, kasluno na unta karong Mayo. Ora kanang di niya masabot yung gibati, gurag gusto gid niya na gusto siya mosunod siya na. Siyempre normal kay makasalunon ba sila karon na year. Padayon pang giimbestigahan sa otoridad ang insidente. Samtang gibana-banaang dili maubos sa 30,000 pesos ang danyo sa moong sunog. Ang istorya nila nga ang hinungdan ang katong usa ka laptop nga gigamit sa katong 29 anyos. Pero sa atong opisina di pa kita makakatumbok kung mao ba ginay hinungdan kay daghan ang anggulo nga atong mapaingnan. Sa Zamboanga City, dili maubos sa 7 ka mga balay ang nangaugdaw sa sitio Talungon, Barangay San Roque sa yusab kaganihang buntag. Sumala sa District Fire Marshal, nagsugod ang kalayo sa balay sa usa ka Trinidad Amanso tungod sa nabiyaang nilungag sa abuhan. Usa ka residente ang gidala sa ospital, human nakahiagom og first degree burn. Ana sa 350,000 pesos ang danyo sa insidente. Kini na ang ikaduhang insidenteng sunog sa Zamboanga City karong Fire Prevention Month. Saraway puas ang pahinumdum karon sa kabumbirohan ngadto sa publiko nga magbantay aron makalikay sa sunog, ilabi pa nga nagsing-abot na ang El Nino o ting-init. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Mga residente sa Zamboanga del Sur nahibulong sa pinasahi nga sa gunsong pagkilat. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Dagat siguro, klaro siguro ni. Oo? Basta kilat lang na. Kuha kini ni Carol Padayugdog sa Pitogo, Zamboanga del Sur. Dihang nakasinati ang lugar ug sa gunsong kilat ni adtong Martes sa gabi. Nahibulong kuno ang mga nakasaksi ug daw wala sila magtuo nga mga kilat ang ilang nasaksihan tungod sa kadugay niini. Butang nga ilang gikabalakan. Nakakuha usab si Nadsar Arsad og hulagway sa pagkilat didto sa Pagadian City. Makita nga daw misiga ang panganod sa kahayag sa kilat. Si Lionel Dasdas nakakuha usab og susamang hulagway sa pagkilat sa panganod. Wala hinuoy aksidenteng naigo sa kilat ni adtong higayuna. Sumala sa pag-asa nga usa lamang kini ka natural phenomenon ug walay angay ikabalaka. Makita nimo no nga frequent ang iyahang pag-occur sa kilat ug dalugdog nga makita nimo tong lightning nga sunod-sunod. Pero may mga cases wala na. Labi na kung ang thunderstorms is severe. Pero kinahanglan kuno gihapong magbinantayon kung dunay pagkilat sa inyong lugar. Angay nga magpabilin sulod sa balay ug likayan ang pagpundo duol sa mga taas nga punuan aron dili maigo sa kilat. Kinahanglan usab i-unplug ang mga appliances ug palungon ang ubang electric devices aron dili madaot sa gitawag nga electricity surge. Samtang sa lakat sa panahon, lauman nga makasinati og init nga panahon ang pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa epekto sa easterlies. Diri sa Visayas Mindanao is easterlies ug kini nga hangin is init. So init unya mo na nga kasagari sa hapon o sa gabi na ay mga isolated nga thunderstorms nga kulog kidlat ug ulan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Usa ka cancer patient sa Davao City ang nagahimo og doormat aron dunay panggasto sa iyang pagpatambal. Ato siyang ilailahon pinaagi nining report. 11 ka tuig na nga magtiayon sila Bernie ug Jocelyn Matango nga taga Davao City. Nasukod ang ilang paghinigugmaay dihang na-diagnose si Bernie og oropharyngeal cancer niadtong tuig 2018. Masakit kag ingon ani. Nila yung magpawag maglaong. Kaya man ako magtahi. Pero makapoy akong lawas, muna yun ko.
Pagpanahi og doormat nga tag 50 pesos matag usa ang nahimong paagi nila aron makalahutay sa unom ka sesyon sa chemotherapy ug uban pang panginahanglanong medikal ni Bernie. Apan dihang nagkapandemya, naapektuhan ang ilang panginabuhian. Masa kong maymon, kanaadlaw nyo na niya mag-amo ko sa Ginoo. Kanaadlaw mo, ang gabi mag-amo ko nga. Ang dali mo ko niya kwaon. Tagaan mo ko niya, bungang ang ginamuhi. Sa wala pa ma-diagnose si Bernie, nagasupply sila og paper wallets ug naga-sideline sab siya isip tricycle driver. Tungod kay wala sila'y anak, sulod sa pipila ka tuig ang matag-usa ang ilang ginasaligan. Panghinaot sa magtiayon, hatagan pa sila og dugang kusog aron malagpasan ang hagit sa ilang kinabuhi. Ang akong ginahugutag lakas, ang Ginoo nga hinaot pa unta na maayo pa siya. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pesos ka kantidad sa shabu ang nakumpiska gikan sa sospek nga si Almutla Maharan human sa bypass operation sa kapulisan sa Zamboanga City. Nakuha gikan sa dinakpan ang 5 ka dagkong pakete sa gituwang shabu, mark money ingon man budol money. Supplier kuno si Maharan og shabu sa barangay Mariki, Rio Hondo ug Santa Barbara. Gikasuhan ang suspek sa paglapas sa RA 9165. Sa Zamboanga City gihapon, 7 ka tawo ang mag-atubang og kasong paglapas sa Dangerous Drugs Act human madakpan sulod sa suspected drug den sa barangay Santa Catalina. Diyang nagpatuman og search warrant ang mga sakop sa PIDEA. Anaa sa 20 gramos nga suspected shabu nga dunay street value nga 136,000 pesos ang nakumpiska sa otoridad. Laing drug den ang nabungkag human sa bypass operation sa kapulisan ug PIDEA 13 sa Purok 2, Barangay Obrero, Butuan City. Arestadong 4 ka tawo lakip ang usa ka minor de edad nga naaktuhang anaa sulod sa boarding house nga gihimong drug den. Nakumpiska ang suspected shabu nga mobalor og dulan 12,000 pesos og mga drug paraphernalia. Sa Davao City, nadakpan pinagi sa entrapment operation sa NBI 11 si Jomar Cerebias, kinsa usa ka masahista nga nagahatag kunog extra service apan nagapangilkil di ay sa mga customer nga iyang mabingwit online. Nahibalan ang maong modus human midangop sa NBI ang usa ka biktima niini. Gipasakaan og kasong extortion ang suspect. Miabot na sa 15 million pesos ang kantidad sa nalugi sa hog industry sa Samal Island tungod sa African swine fever. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Miabot na sa 15 million pesos ang danyo sa hog industry sa Samal Island tungod sa African swine fever. Sukad miigo ang virus sa isla ni atong Nobyembre sa nakalabayng tuig. Sumala ni City Veterinarian's Office Head, Dr. Udinel Sala. Sunod simana isumite na nila ang dokumento sa Department of Agriculture aron maproseso na ang 5,000 pesos nga bayad sa kada baboy nga gipailawom sa kaling. Nakatakda usab nga mahatag na ang alternative livelihood assistance sa mga hog raisers. Human nga naaprubahan na sa City Council ang 3 million pesos nga tabang gikan sa LGU. Karon na atay gipasa na budget 3 million for the goat dispersal. Ihatag nato sa mga affected hog raisers no sa talikod. Kay di naman sila kabuhi og baboy. Ginakumply pa sa City Vet ang mga requisitos sama sa environmental swabbing, disinfection ug uban pa aron pwede na makabuhi balik og baboy sa Talikod Island. Ginapaningkamutan nato na madali ni kay after 6 months kung pwede na ta magbuhi na pud og baboy naatay hog rehabilitation program for Talikod. Maghatag ta og mga anayon kanang anay no para ma-repopulate nato ang isla ang hog. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Giklaro sa DPWH Region 11 nga gipahibalo na nila ang mga residente sa Barangay Mount Diwata sa Bungkayo, Davao de Oro sa risgo sa landslide sa ilang lugar o nagisugdan ang road construction sa mong dapit. Sumala sa MD RRMO sa Bungkayo nga posibleng road construction ang rason sa pagdahili sa yuta sa Purok 22, Barangay Mount Diwata, Bungkayo, Davao de Oro nga gikamatay sa katigulang o midanyo sa pipila ka mga balay sa lugar. Apan sa kabahin sa Department of Public Works and Highways, ilan ang gipahibalo ang mga residente sa kadelikado sa ilang nahimutangan. Apan sagad kanila nagmagahi kunong muhawa. Nahatagan na usab sila og Environmental Compliance Certificate sa DNR ug certification gikan sa Mines and Geosciences Bureau. We were granted an environmental compliance certificate by the DNR in August last year.
Nagkuha po ng opisina og geohazard certification gikan sa Mines and Geosciences Bureau para magpamatuod nga ang hazard sa maong lugar na konsidera na namo sa design sa amuang proyekto. Halos 100% na nga natapos ang Phase 2 sa underground cabling, partikular sa dalang CM Recto Davao City. Apan nadelatar ang paglapat sa kuryente ilalom sa yuta. Kung unsa ang rason, sayron ta sa report ni Sheila Vergara Rubio. Target sa Davao Light and Power Company nga matapos ang underground cabling project Phase 2 sa dalang CM Recto o kanhing Claveria karong Abril. Nadelatar ang maong proyekto, sanglit giagad usab nila nga matapos ang proyektong ginahimo usab sa DPWH sa maong area. Ang Underground Distribution System Project o UDSD na sa dalang sa CM Recto o Claveria is already complete sa civil works construction pati sa installation sa electrical equipment and even ang testing and commissioning niani. Humanapod ta. Na-inform na po nato ang City Engineer's Office sa update sa proyekto na ni. However, dili pa namo masugdan og balhin ang linya underground kay ato pang ginahulat nga mahuman ang drainage project sa DPWH. Sa pagkakaroon ginaayo sa DPWH ang kalsada ug drainage sa Claveria ug gilauman usab nga matapos kini karong tuiga. Laho sa San Pedro Street ang maong proyekto sa DPWH kung asa dito usab ang sunod nga butangan sa Davao Light ug underground cabling. We have two ongoing projects currently being implemented along CM Recto Street. Ang usa is ang reconstruction of concrete pavement with a budget of 77.5 million ug ang usa kay ang pagbuhat og drainage structures na dunay budget na 63.6 million pesos. Both projects were started in December 2020 ug ginalauman na mahuman nato by October this year. Kauban si Joe Pascual sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Nanawagan sa publiko ang Philippine Red Cross Davao City Chapter nga mo-donate dugo human nga halos tunga na lang sa pundong dugo niini ang nabilin. Bisan pa man og nagpadayon ang blood donation activities taliwala sa pandemya, matud sa Philippine Red Cross, naapektuhan gihapon ang supply sa dugo nga ilang makuha. Gani niadtong milabay tuig, mikunhod og hangtod 65% ang supply sa dugo sa Davao City Chapter. Busa ilang ginaawhag karon ng katawhan nga mo-donate og dugo. Kinahanglan lang nga himsog ang mga blood donor musunod sa health safety protocols ug wala nagpuyo sa COVID-19 high-risk areas. Usa ka life-saving procedure ang blood transfusion. Busa dako ang importansya niini sa hisgutan ng medikal. We need to really make sure that there are still groups that will organize blood donation activities, and at the same time, we also would like to encourage our walk-in donors. Gidominar sa mga Mindanaoan ang baguhay lang social work board exam kung asa napulo sa 19 ka mga top-notcher gikan sa Mindanao. Ano ang report ni Ethel Ipanag. Garbo karon sa Mindanao ang napulo ka graduate sa managlahing eskwelahan sa isla nga nasulod sa top 10 sa social work board exam. 5 kanila gikan sa Mindanao State University sa Marawi City. 2 gikan sa Lord's College sa Cagayan de Oro City ug tag-usa gikan sa Notre Dame of Tacorong College sa Tacorong City, Sultan Kudarat, San Agustin Institute of Technology sa Valencia City, Bukidnon ug Holy Cross of Davao College sa Davao City. Third placer si Norhania Pangadapon Guro, gisundan ni Josel Cabico das Marinas sa 4th place. 6th placer sila DJ Carmi Bagyo Yakuna ug Amira Batuan Rasuman. 8th placer sila Jasmine Paguti Kanunayon ug Jovel Criza Magat Undap. Gisundan nila Ayan Jan Belgria, Naomi Ruth Usma Sulatorio ug Generos Almidila Vista sa 9th place ug 10th placer si Akida Putawan Usman. Ang 2 ka top-notcher sa Lord's College dako ang pasalamat nga naabot nila kini nga kadaugan. Si Jasmine usa ka scholar sa Cagayan de Oro City LGU kinsa naningkamot sab alang sa iyang pamilya. Samtang si DJ Carmi dako sab ang pasalamat sa iyang mga ginikanan. Silang duha dunay mensahe alang sa uban aron makabot ang mga pangandoy. Do what makes you happy. Do what makes you happy, and then do the things that you're passionate about and believe in yourself nga you can turn impossible things to possible, and then do not rush. If
it's okay to feel lost sometimes. I mean, I'm not saying this to invalidate na ang gaka-feel na you feel lost or nakawala ang pag-asa. And it's okay to feel that sometimes. But what is important is kung asa ka nabutang karon. Plano karon sa duha nga ibalik ang ilang natun-an pinaagi sa pagserbisyo ngadto sa katawhan. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka balay ang nasunog sa Davao City karong hapon lang. Sa video nga kuha sa netizen, makita ang pag-ulbo sa kalayo sa usa ka balay sa Bangkal, Davao City. Nagkaguliyang ang mga residente sanglit kusog ang kalayo. Sumala sa initial nga investigasyon, usa ka batang 5 anyos kuno ang nagdula og lighter nga may hinungdan sa pagsugod sa kalayo. Gama sa light material sa mga panimalay, hinuon na tabang dayon kini sa mga bumbero, busa ikaduhang andana lang sa balay ang nasunog. May na lang usab kaya walay naangol sa mga insidente. Mukabat sa 50,000 pesos ang danyos sa sunog. Gila karon ng Barangay 7A General Malvar, Davao City nga critical risk area sa daghang active COVID-19 cases sa dakbayan sa Davao. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad Marso 1, ang Barangay 7A ang bugtong barangay sa syudad nga natala nga critical risk area. Subay sa gipagula nga barangay classification and risk assessment sa COVID-19 cases sa syudad. 5 ang high-risk areas ug kini mao ang 14B, 16B, Agdao Proper, Governor Vicente Duterte ug Langob. 5 usab ang high-risk base sa kaduol sa critical risk area ug kini mao ang 3A, 4A, 6A, 8A ug 9A. 24 usab ang moderate risk barangays ug kini mao ang 2A, 5A, 19B, 21C, 23C, 33B, 35D, A ang Yongto Senior, Bago Galiera, Kalinan Proper, Katalunan Grande, Komunal, Crossing Bayabas, Dumoy, Lapu-Lapu, Lasang, Lubugan, Mandog, Pampanga, Salapawan, San Antonio, Santo Niño, Takunan ug Wilfredo Aquino. 13 usab ang moderate risk nga base sa kaduol sa high-risk areas. Ug kini mao ang 13B, 15B, 17B, 18B, 30C, Sentro San Juan Agdao, Governor Pasiano Bangoy, Kapitan Tomas Monteverde Sr., Leon Garcia Sr., Maa Magtuod, Matina Biao ug Matina Pangi. Samtang ang 134 ka barangay nga wala na mention, giila nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Nahimong malampuson ang pagpahigayon sa tulo ka adlaw nga 84th araw ng Davao Digital Celebration. Anong report ni R. Gil Relator. Sa katapusang adlaw sa online 84th araw ng Davao, gi-showcase ang nakaraiyang creations gikan sa mga iladong local fashion designers nga nagasalamin sa kultura o tradisyon sa mga Davaoenyo. Ang matang designers nga sila si Dodgy Batu, Edgar Buyan, Benji Panizales, Windel Mira, Wilson Limon, Maisy Colin, Kenny Ladaga ug Steffi Di Milo. Gipakita ang ilang mga masterpiece ug koleksyon. Ang mga nagunang kadalanan sa syudad mo himong runway sa mga modelo. Gawas sa fashion trend, usa-usasab nga gipa ila-ila ang mga talented nga mga Davaoenyos sa matang sa art. Gi-showcase sa mga Davaoenyo artist ang ilang mga makabilib nga obra. Ila sa bisaysay ang ilang kasinatian, isip artist. Natapos ang selebrasyon sa usa ka online concert, diin mga local singers sab ang nag-perform. Asa man tapadulong, salig lang akong kauban mo. Happy 84th Araw ng Davao, mga kapuso! Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao. Grupo sa kapulisan midonar og ganindot nga proyekto alang sa mga lumad sa Mindanao, Davao del Sur. Ani ang detalye. Isa ka adlaw nga binaktasay ang gibuhat sa grupo sa kapulisan. Maabot lang ang Sitio Sultana, Barangay Dungan Pikong sa Mindanao, Davao del Sur.
Tumong sa grupo nga mahatod ang mga materyales alang silang proyektong patubig o kasilyas alang sa mga residente sa lugar nga sakop sa tribong Blaan. Malayo ang source ng water. So kailangan may water tap para doon na imbakin ang tubig, hindi na sila punta doon sa mga ilog, sa mga pools. Pag abot sa lugar, walay gisayang ang panahon, di nagbuhat gilayon sila og duha ka water tub nga dunay mga hose padulong sa kabalayan og sariling kasilya sa matag residente. Gawas niya ana, nagbilin usab sila og mga bola sa basketball, volleyball, ingon man badminton, aron kung matapos ang pandemya, duna sila'y kalingawan. Salamat po sa mga tabang po sa among sityo. Kay dugay kay mga panahon nga karon pag nahitabo. Salamat po sa tabang sa mga RPSB. Ang mga programa, subay sa Revitalize Police sa Barangay kon RPSB. Ako, si Real Soroche, para sa One Mindanao. Milapas na sa 115 milyon ang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 584,000 na ang nagkasakit ug kapin 55,000 niini taga Mindanao. May sobra na sa kapin 115,199,000 ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Halos sobra 65,199,000 na ang nakarecover ug kapin 2,560,000 na ang namatay. Sa Pilipinas, 2,452 ang new COVID-19 cases karong adlaw. Busa ang kinatibuk ang ihap 584,667 na. 37,226 ang active cases, suman 535,037 ang naayo na ug 12,404 ang namatay. Ug sa Mindanao, 55,011 ang nagkasakit og COVID-19. 3,561 ang active cases, suman 49,278 ang recoveries ug 2,172 ang namatay. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto mo balita sa Mindanao karong adlaw. Ako, si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.